Well, I would say taas-taas yung discussion is about the BRT. Gipadayag si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa kabalaka sa panginahanglanon sa pag-update sa feasibility study sa Cebu Bus Rapid Transit Project sa syudad. Matod pa sa mayor nga kinahanglan i-update ang feasibility study sa BRT tungod kay kaniadtong tuig 2015 pa kini gihimo. So from 2015 to 2025 or 10 years, there must have been already some changes. Like, mas dagan nagsakyanan, for example, among others, no. So of course there is a need to update the feasibility study. Ningon man ang DOTR na ilag yung i-update. They are the process of updating it. So we ended there na ang DOTR will continually update the feasibility study. Dugang pa ni Garcia nga adunay kamanduan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga gikinahanglan makigalayon ang tanang ahensya nga lakip sa proseso niini. There was a directive from the President also nga all the agencies involved in the BRT should coordinate with the local government units concerned, which is the provincial government and the city government of Cebu. Taliwa sa tinguhang pagpahigayon og laing feasibility study, sigon sa BRT project manager nga si Engineer Norvin Imbong, 85% na ang completion sa package 1 sa CBRT. Dugang pasab niya nga karong umaabot nga Marso ang gitarget sa LGU nga mahuman ang pagtukod sa package 1 sa maong proyekto. Lakip sa package 1 ang dedicated lane gikan sa South Bus Terminal hangtod sa Capitol ug mga sidewalk improvement alang sa link to the port. Actually, ang gitarget is kining March 5 kay mo'y kuan nga sa contractor nga March 5 ang ilahang gitatag nga kuan do depende man guni kay do naman goy mga trabaho nga mo claim ang contractor nga og extension tungod ani nga trabaho kay wa matrabaho at a certain time nga nay problema, so depende pa, pero ang gitan-aw karon is March 5. Sa pagkakaron, ang procurement sa mga buses ang gitagaan nilang pagtagad usa kini magamit. Kini si Johanna Sumalinog, USJ-R Intern alang sa MyTV Cebu.